Ana kita diri karon guys sa atong kauban no, na si Idol George Sinalaso. Sa mong kauban sa grupo ni siya. Amo giniyang last nga adlaw karon. Amo niyang ihang balay diri sulod. Amo niyang mga pamilya. Ana ra gid ato ang idol no. Amo kuha na gid siya kanang imbiya na gid siya. Amo na yung mga pamilya diri, yung mga anak. Ayo kana guys, siya po na igsuon. Basta po na isa diha. Okay guys. Karon gyud ang patlod ni Idol George no. Na di mga guardian guys. Nara guys, mga ni mga guardians, mga pamilya din pamilya po ni Idol George. Okay guys, baba ni mga guardian. Ini guys, sigawas na gid guys. Lagi karga na gid si Idol George guys. Ano na guys, ikarga na gyud sa Porlon si Idol George. Mo na inaya mga kauban daghan po diri guys sa mga guardians. Na si Idol George Butsi. Idol Ronan, Idol Ricky. Away rata daw. Away rata tanan. Oh. Nagkaroon guys, iambog na gyud ang patayng lawas ni Idol George. Karon guys, naya mga kauban tanan, mga guardians. Na po yung mga nanguban diri guys nang gitrack pod sakyanan. Mo ni guys yung mga kaubang guardians. So, ano guys. Okay guys. Dala guys. Junbel Jora ug ni Marty Lapide. Dala guys. Nanguban guys. Dara guys, sila guys. Sila guys.